Balik ko na sa kalibo bay. Kansi ko, tulog ko sa papaw. Nang tama lang! Lah, tay. Sakpan ko to si Papa ba? Bigyan bay. Tara pasita. Run. Tara. Nga uy, hindi ba itong bilyada? Di lang, ngayon ko ka papa ron. Salig mo sa papa sa kong tira. Tira nga di ka tira. Hiwa man ko ipatira sa kong kontra. Pasis ako. Uy, sura kong daddy oh. May ang kwarta ni. Dads! Uy, man, Anong kwarta na sila eh? Urutang kwarta biliran mo, huwag patira. kasi nga wala ko'y kwarta ron. Hindi lang, balag gamay lang. At tos mong ninang ka, Pasko bitaw ron. Dagan to kwarta yung ninang ron. Bisag inti babos ang ba? Kay tulaan ako tog gisan sa sugod. Kay bali-bali naman na. Salig mo ko sa mong tirada. Pero saan man, yung ko'y kwarta. Kasi ito ka, tadyakan na ka ron. At tos mong ski ka, dagan to kwarta ron. Grabe, dads kayo, humit mo kayo. Pase lang ko eh. Sus! Asam na kung tao sa ninong ron ba eh. Humit, magkasi dadski god. Yun ang atang kwarta. Isahan nyo kung anak ko. Di ko ni parat sana na yung kwarta eh. Bit-bit, ang mga ito hamas. Malindaw pa ko. Ayar ba eh? Tara na si ninong oh. Kwarta-kwarta, gini ron. Kurot yung kwarta ng pangayo, ano ron. Wang ano? Ka, pangandam na kasi mga hatagon karong December sa imong mga pagumangkon ba, imong kinugos ba? Tama no, wala eh. Skip kayo, 5 mo na sildo na oron maya. Uy, bili na eh. Puro na itong bayad sa utang. Patay kayo? Mga day. Andam na eh, nana dito, regaluhan ako si RF, TM, TMX, mo na kung mga regalo. Yan, ayaw rin sa mga kinugos eh. Langan. Bay-ubay ba na imong mga kuanda oh? Mga kinugos na ano? Ganto Okay ba? na, bakit kahoy ako dali. Kira gyapo na. Nung. Ayaw pinasko ano eh, kwarta nung ba? Ano kinugos mo bay? Sumukuha po na semua. Tagal lang no? Asin yung ginaw. At tayo ka na bay. Pangayawan juga na bay. Kwarta lang yun daw. Grabe, bukan nung eh, kata-kata sa kuanong. Sildo eh na koron wala, naibilin kay bayad, nagutang tanan. Lahi pa ito, na ako inibalan ron bay, lahi na yung panahon ron. Eh na, ano man? Yang kinugos na dapat muhatag sa ninong ron. Bali na, naroon, na pwede siguro no? Ikaw po, may kugos niyo sa una pagbunyag ninyo niya. Karon, kami rin yung muhatag sa inyo. Ha, dapat kamo na muhatag, di ba bay? Tinood na, tinood na. Tinood na bay. Tama, bitaw no? Ngago po nung kugos sa mga ninong sa mga sa una. Nagtama na gid nga ang mga kinugos sa gimuhatag sa mga ninong ug ninang. Nya, alam mo kwarta ron no? Uy, mong papa. Ayaw yun na no, kaning hatag sa kuha, unit kayo. Ang sama mo na ron nga, pila ka tuig na gawin hatag-hatag sa regalo. Sama mo na, di ba? Okay, mong papa ka, okay. Di ko mo to, wala na yung kwarta na yung papa, Kaya kay. gini kwarta no, kay dahay kayo, unit pa sa kamin. Punit man na, kay hara man na ginasuksok siyang brief. Ginasuksok na sabay magligo sa una nga. Paghubo na niya, nara dito, palibot-libot, na naman nilibo na. Sinikad to dito. Balik ka dito, balik ka dito. Sige nung, isap sa ko. Ate, kalit na magdagan bay. Bahini niya! Sarang yun yung kinugos ba? Udan mo eh. Ganaan nga, lahat po kayo ninong at pabinti mo hatag ginugos, ba't sila na po mo hatag? Kapoy yun. kugos sa una. Tinood, bitaw na ba? Ako kuna na ba? Tingnan yung mga ginugos nga, sila na po mo hatag si mo ha? I-cancel na ako itong mga KTM no? Kung magani mo na hatag, Wala po eh. cancel to. Cancel ako. Ako'y Sila- maningil nila. Sila yung pangayo eh. Ako'y maningil na niya. Sura ko to. Tira dahil mo ginatago imong kwarta ha. Impas na ron, puro na ron. Legit jud.
Magaling kang kupal ka. Legit ya. Gurugo ko kering. Bilan pag sa kalibo. May gani, kining gilok ang ulo. Wala pa, rin ako meringan. Unya ka lang, Max. Piti juga sa kaunya. Dong! Legit yung kwarta! Dah, kok ang dia bay. Lah, yati. Ini ko nyo na. Kuy banda ni ron. Dong! Legit yung kayo, Dong! Ana na, uy. Uy na na. Doon ta na, bay. Iyo sa pila man na. Ah, sa kanay po, Dong. 1, 2, 3, 4, 5, 6, City! City, Dong! City ra. Utso man na. Ha? City, rin na ito, Dong! Ano nakaingon makakautso? Ay nagpangutana. Wa na daghang storya. Ambi na na, bi. Tunga na tabi. Dara na nung o. Nakitaan ako ganiya. Pinatuyok-tuyok pa siya. Kwartang pariyo. Kaya tuyok-tuyok pa. Utso gitu ba? Silipin ako, murag utso gitu. Kasi yun. Bahinan na to ni. Tres mo bay. Bahinan dyan na to ni. Kaya mo kanta man nili bahinan ni. Buang. Ano ko? Tres mo na ko Piso rin mo. Ah, kasihan, ako ano nung eh. Tama na na. Mata ka man ka, ano? Tamang ka. Halika to, iskalibo dito. Ikaw bahala to. Halika to. Kabalo ko, utso gitu yung kwarta. Kabalo sa utso yun to. Ah, sige. Tabangan ako itong balik sa papa Ano, nito. balik Ikaw dito. dito. Sige, Tama na. pasok ako. Pasi na. Kwarta gitu bay. Ni may kwarta. Si Manny ba? Si Manny. Bas. Balik ko no sa kalibo bay. Kansi ko, tulog ko sa papaw. Panibalik ka. Dong, tabangan! Tay. Sakban ko to si Papa ba? Bigyan bay. Run. Masita. Utdo niya ni mo kong kwarta ba? Ay nagula dia. Wa na tay pang date ani.